Hello mga igsoon, may adlaw kaninyong tanan. Dinhi na ni medyo inyong masaksihan ang pagsaysay nga kanamo sa usa ka tawo nga gigamit og gipuy-an sa balaang espiritu sa kamaturan. Ug siya usa sa kong kauban ng utana ana. Kaniya kun ana sa balaang kasulatan nga ang mga tawo nga masakiton gibugal-bugalan o gidaog-daog o gitamay o gibiyay mo may nooy nahimong bulahan o dili man hinoon kadtong mga dato o katong hayahay na sa iyang pagkahimutang sa iyang pagpanginabuhi dinhi sa kalibutan. Ug karon mga igsoon aron ato kining masabtan ng tanan ato siyang paminawon. Mangutana ko sa imo brad nga ngano mang anaa man sa balaang kasulatan nga ang masakiton katong gipang tamay gidaog-daog mao hinooy bulahan. Ug nakoy dugang pangutana nga nganong ang mga dato dili man hinoon sila ang maoy na naisulat nga bulahan. Di ba na kana sa balaang kasulatan? Bulahan kamo gidaog-daog itamay. Kay kung wala magdaog-daog kaninyo, mailan ba kamo? Mamay gugmaon. Bulahan kamo masakiton. Kay kung napatay dayon kamo, aduna baka kamoy paglaom. Hinumdumi ninyo pag-ayo anong anaa sa balaang kasulatan ang nahitabo niyo. Diba? Gitamay siya sa iyang asawa ug mga anak. Asa na ang imong just hope? Ningon ako, dayawa. Tulaya siya. Pero ayaw na lang patya. Di ba naasab na ka sa balaang kasulatan? Nagtukod ka mo tori ni kanawang Diyos. Karon sulayan ka mo. Unsaon man pagtinaw sa bulawan kung walay kalayo. Unsaon man pagsubay sa balaang kasulatan, mupasan ka mo sa inyong kaugaling cross. Di ba ningon ako sundo ako nan karon kung dili ka mo muagig masakitan inumdumi pag-ayo tama ka na sa inyong balao dinhi sa kalibutan. Kung aduna ka mo sala prisohon ka mo sibo sa inyong mga sala sa espirituhanan para sa inyong kalawasan. Prisohon ka mo, magantos ka mo sibo sa inyong sala. Kahit dili pa man igo ang inyong lawas, ang inyong kamatayan, pagbayad sa inyong sala. Kaya kung abdik pa inyong lawas, magpalayo ka mo, mapaytasan. Diba? Ang kalibutan karon dili na ako. Ug mao ka na gisunod sa kadapatan. Bulahan ka mo, hidaog-daog. Kaya ano? Inigabot sa panahon. Dili na ka mo, daog-daogan. Maghari ka mo, uban ka na ka. Kay kung walay magdaog-daog kaninyo, mailan ba ka mo? Baka mo mapailo ba? Malaktayan. Bulahan ka mong itamay. Kay kung walay mo tamay kaninyo, mailan ba ka mo? Nga mahigupnaan. Busang, kung adunay nagtamay kaninyo, adunay magdaog-daog. Pasayloa sila. Kay sila, ang naghatag kaninyo, ubali nga kamo makaabot sa inyong gandong nga himpit nga himayat. Tinuan, iaampo ninyo sila. Di ba ana sa balang kasulatan? Iaampo ninyo ang inyong kawan. Kaloy siya, kay siya ang naghatag kanimo para ikaw mabulahan. Bunga ang mga dato
kikinahanglan gyud mo aki og kalitan. Kay nahigog man ako sa tao, magibunyagan sa espiritu. Mao nga ang mga ako o mga adunan bulahan kumaagi sakit. Kaya naapat nila sa ilang bandi. Mupabor magid sila sa ilang bandi. Di ba anak ka na sa balaang natin? Amen. Mupabor gid sila sa kalibutanan. Busa kung anak ka ninyo ang mga pagkalat. Pasalamatin ninyo. Kay mo ka na ang makapabalaan kanina. Salamat, God.